Samaran ang unom kasakop sa Scout Platoon sa 39th Infantry Battalion sa Philippine Army human nakigbinakbakay tali sa mga miyembro sa New People's Army dito sa Utlarang Bahin sa Sitio Balagunon, Barangay Managa ug Sitio Tampurong, Barangay Kapatagan sa siyudad sa Digos niadtong Lunes sa hapon. Duha sab ka mga miyembro sa NPA ang napatay sa maong hitabo. Nagkanayon ang commander sa batalyon nga si Lieutenant Colonel Normal Zuniega nga nagpatrolya ang iyang mga sakop sa dihang mibusikad sa maong dapit ang unom ka mga landmine didto sa Sitio Lutangan, Kapatagan. Nakipagsangka ang mga sundalo sa kapin kulang sa 60 ka mga sakop sa Communist Guerrilla. Gikatagbo sab sa militar ang mga sakop sa Front Committee 51 sa Southern Mindanao Regional Command ug nagkapinusilay nga milungtad sa kapin usa ka oras. Mato ni Zuniega nga di na nila lungan paggukod ang mga rebelde sanglit nakahasol na kini sa panginabuhian sa mga mag-uuma. Hinuon way sibilyang nadamay sa mga panghitabo. Gingong gikan ang mga rebelde sa Makilala, North Cotabato.